mo, wala lagi si Dudong Pawex. Nakita mo ba si Dudong Pawex na show? Iwan ko, nasaan si Dudong Pawex? Hindi ko rin siya nakita. Ay, ayaw na to yung gulata sa Dudong Pawex. Ano man? Kinanom sa isilad maista ganina, nakita na ako. Ay, hala, kabutaan ni Dudong Pawex, no? Gani, kita sige taglag. Siya kapil na tong dula ron, magdula na lang tanin niyo. Sige, sa itong dulaon. Kuan, doktor. Sige. Doktor! Ikaw na lang, Dr. Lucio. Sige. Siya si Dr. Lucio. Sige, talikod ka, talikod. Ay, sa Lucio, sige. Talikod ka, Lucio, ha? Play! Wala pa. Play! Wala pa. Tagal naman! Emsa, ha? Play! Wala pa. Ay, wala. Okay na. Doktor, hiluta sa doktor. Yang lang, doktor. Ay, luto ka na ako. Oh, yan lang. Oh, hiwi, doktor. Hiwi pa gamay. Ang laki naman ng damage nito. Sugan. Ayan! Doktor. Sige. Baba mo ng kunti, baba mo. Baba, sinong bababa? Ikaw. Ikaw, Sino? siya. Ipasok mo ito. Baho, lubod. Huwag ka mangutot, ha? Teka lang. Tapos na. Talaga pa na, doktor. Hintay lang. Nahiwi. Hintay lang. Isa. Sige, baba ka, baba. Baba? Baba. Ako baba. Sige, isunod yung muntiil, Re. Ha? Ako baba? Sunod na yung muntiil. Ako baba. Ay, ikaw daw, ikaw. Pasok. Oo, hinay lang. Ayan na! Tayo muna. Ika lang. Agoy. Wali ka pasar ni. Mali. Hiwi. Ikot, dandahan. Balik ka na. Balik. Balik. Okay na. Tuyok sunod, Re. Okay naman. Ang gawat ka rin. Okay naman na. Okay, oh. Huwag ka magdako. Walikot man ang... Ayan. Okay naman na. Ito siguro. Ang dagoy. Tang na. Isa.